Bulag na lagi ta? Ayaw lagi. Ayaw ba? Sakit na kayo eh. Primero, okay ba to sa ako ba? Pero habang nagkadugay ang atong relationship, mura nakita na ko nga murag, sakit ay may? Agi. Sakit ay. Selos raman ang imo, God. Abi ko bag Ikaw man ako. dili ni mo love si Kuan. Dili si Clint. bitaw. Ikaw jud bitaw. Pero ano, itong naging gabi iyo. Wala ka. Grabe, sweet kayo mo. Nagsabak-sabak pa mo. Naghiya, tigidig pa mo. Siya magod ki. Dali ka Kano sa, magkadala abi ko ba di ka sa ganag iya. kabayo? Anong ganahan maka nga kabayo-kabayo ang ganiya, abi? Lingaw ba ya? Tanawa? Tas ako di ka gusto nga magkuan? Ikaw man ki. Pachusi-chusi sa gawin. Ingon ka, dili ka ganahan sa iya. Pero Ay, ano, dili. ano nagungit-hungit man mo, nga na. Dili ikaw. Tapos, murag yung kag nakalimot ba nga na ako sa tubangan? Sakit po ba ya? Ay, sorry naman. Mukha nagsaba. Nga naman ko sa tubangan, God. Malingaw naman gud ko sa iya dayon. Pero ikaw jud ako Ayun, sige na. Di ta magbulag ba? Everyday na lang, ingani lang ipiminti imong istorya sa ako ba di ko kabalo kung ako na ba imong, siya ba imong Tinuod gichar-char o lagi. ako lang imong gichar-char diri. Ikaw lagi ako Ano magudi maguni mo na bulagan, God? Para kita na lang gid mag tuloy-tuloy ani. Lingaw-lingaw lang gud. Ako lang gud sa pinuangan gud. Ikaw sad bitaw kay. Sunod ba kung mag-uban galing ta barkada, ayo pud palabi pog sweet kayo. Tambuni na lang gud ni matagod. Ikaw na lang mag-adjust. Ah, grabiha ba nani? Di Nay- lagi. Nay one time ako kamo gitan-aw kita mo ba? Hala. Nawala iyang kamot ha, nawala iyang kamot. Asan na yung kamot? Gihap na ko inyong kamot, tulo na lang nabilin. Ambot asa na butang iyang kamot. Ha? Tatingal ako nagpiyong-piyong na rin kadiho kasabot nimo. Ambot na ampo ba mo unsa ba? Tapos, Selos napag ko sa si- uy. Sakit mo, Sige babe. na, sige na. Ay, napagmay. Babe, di naman sure ako ni kaya ni nga ni babe nga. Dili. Ako lang permin, borg na himong kabit ani nga relasyon. Si kabit. Dili man gud ikong kabit. Kamalo ka gansi ko ani ba? Ikaw, perminti ka. Ako, wala diri. At saka mas maayo kung napo ko'y Mal- charcharan nga lain. May pagpuyo ha. Oh, kaya ikaw, pwede mo ka mag-charchar sa lain. What if kung ako mangita kung ka-charchar na ako, be? Ayaw. Wala, unfair sa kaya niya. Imo So, na ano? at ako wala. Na, ay, marag di makaganan sa ako pod. Oh, di mo po. Nun, Maninood mo po dahil ka. nun, kay ganan pag kag-charger sa lain. Dito na lang kakaw. Di. Sa, di, mangod na ako, mangod ba nga. Hindi lagi ta magbulag lagi. Silos, mangod, babe. Sasasasay. Kapoy kayo ba? Sa'yo ka mo. Selos-selos. Ako, giurasan ako to yung halok ba? Grabe ba? 6 Huh? minutes? 6 minutes. Wala, manggod to. Ako, 3 minutes ra. Iyo, 6 Pambikis minutes. ra to. Tapos nakita na ko, gano'n yung mong uso. Hala, Tana ko sa tubangan. Daing kay kaya. magbutoy mali siya. Saan ba? Takatong one time, wala ko kagwanta ato ba ito? Nanulog mong CR. So, Grabe. kadagan ba ni muguan nabantayan? Siyempre. Kaapoy ba sa kaya aning tago-tago eh? Sige na, sorry na. Antos lang good. Na, isa kaya oras na ta sa istorya diri, open na itabo. Ako nagitagbayan ni sige na, Ginaan. sorry na. Sige na. Ito na Sige taga na, eh. Salamat ha. Thank you. Basta nga niki magkita galinta. Wala na, I love you ay na sa dinta. Wala po na yung mahay. Bato mo to ni matagkuan, bi? MWF ba? Sige, wala problema. Saan mo? Dito mo magkita? Diri man daw. Asa sige. naman to eh? Sige, muna na lang po ko. Oh, asa? Oh, Sige. mo lagi ka. Diri, Muli, kiss sabi. Goodbye ha? kiss ba? paghilom. Ano man, dili. Sige na. Sige, kiss dagan di tao makita. Oh, Nakagugain na Sus kayo. do mga goodbye kiss ba? Ay, Grabe ayaw. ka. Ay, Grabe ka. Palayo. Labog ka mo ni Clint Key. masap Public na, kayo ikaw po, diri. kiss. Ako lang, di na kasi, smack lang. Makita. Smack lang 2 hours. Ayun, lagi. Sige na. Uy, pre! Pre! Ay, Clint! Brad! Hindi ka na rin, pre. Nagkita mi sa... Nagtabo rami na Ay, to. babe. Kiss ko, baby. Ay.
Niya. Igay. Niya sa nguya ba? Ay, Hindi mo lagi kang... Ha? Ako lagi kang... Sa nga sabon. Parang mag... Pwederm? Ay, kan babe. Dito raw, nagpetra ko ko. Ay. Pre. Ako ka madulong, pre. Ha? Ako ka madulong, pre. Klase. Ako ba? Oh, graduate naman ko, pre. Sorry, kuan. Hindi mo lagi kang mga bayoderm. Namugoy ko an na to. Nay, sampling di na. Oo ba? Oh, mo nang prepare Pre-taste. pa ho. Ikaw, pre. Pre-taste. Sige. Sige, bit-bitan ng mga sabon nga sobra, pre. Apil na mas bayo ka, pre. Lagi na sayang ko sa'yo. Magaling ba? Pati ang chinilas, pre. Lain mo ng color lagi na, no? Ha? Lain ng color. Yan, nadalam. Dili Pares. Saan na nadalam? Di mo ni mga chinilas ako nadala di ay. Ha? Bagong design eh, pre. Amo ba? Mo ni usurong anang kuan nga nang gunting-guntingon ng chinilas. Pre, undangin na, pre. Ha? Undangin na ba? Mo lagi. Wow, man sa tayo dalon dito, pre. Amo ba? Aday mo pa doon, pre. Date me sa Palanabiag ka. Yes. Ha? Date? Ingon ka, Trisha. Muli na ka sa imong boarding house, di ba? Mamay mong ingon? Bago lang siya Di ba wala si mama ni mo dito, di ba? O dito dumi silang balayron. Hala. Mo ba? Ay, mo ba, babe? Di, ingon man si Trisha, pre. Gikapoy na daw siya, pre. Gikapoy na siya ka ng grabe dahil lang practice ka. Di ba ingon ka kailan tanong na ka? babe? Oo. Kailan tan ka, babe? Oo, lagi. Baby, ato dito. Balo lang, ay kabala ka. May problema. Ano eh? Ato ta dito sa amon na lang na balay. Sa inyo na lang. Ah, Sige. Pre, Pre. pre, basig ka na. Kaupan, pre. Mo palit yung ice, pre. Okay na, pre. May problema, pre. Pero... Pre, lim nun, pre. Wala sa ko yung lingaw, pre, na. Ay, nang uyo. Kapag mo naman sa kagot. Ban- Ay, may privacy ka. Kabalo na biyaga nga. Di ka nang, kapag, buta bungol. Ay, gusto mo ka. Siya, ban na basig, pre. Ano, inay kinintos, pre, oh. Palit si mga kauban nito, pre. Di ka pauban, pre. Masa gagaroon ba nga? Huwag ko lingaw ko, pre. Huwag ko lingaw ba? Ako niya, i-text. Board ko, pre. Di, i-text ka after 3 hours, pre. Mo ba? Oh, hindi na i-extend. Kuto na 3 hours. Pwede mo Ay, nagkakaroon pa kaya. Ay, magdoon ako PlayStation niya, pre. Di ba naman kay PlayStation? Unya na lang. Ay, wala ka, unya na lang. Ito, unya. Di ka pauban, pre. Ang sumag. Kamu na lang pag-upan, be. Ay, babe, sumag ka mo. Ginoon man yung gali, babe. Sige, sige, pre. Bye, Brad. Sige, Bye. ay, sige, babe. Ay, sige, Tricia. Ayayo mo, pre, ha? Problema, pre. Ayun nyo pala bigago yung kagalingon, pre, ha? Okay. Sige, pre. Berpa, be. Miss, berpa. Darren! Hoy! Hey! Dungan ko ni mo? Marjorie? Oy, Marjorie! Mucha Gretchen. Mucha mong Gretchen. I-change na ako akong bio sa Instagram. I'm the ghost writer. More than mo siyang Ghostbuster. Hi. How are you? How are you? Just chilling around, like, you know. Are you alone? Ikaw lang? Naba kay kakakita ng mga kauban? Nga ikaw rin kakakita? Wala. Baka you have your friends with you. No. Oh, Just cheers. chilling around, you know, drinking some beer. You want some beer? Sure. Beer brand. Beer brand. So funny talaga, Darwin. You've never changed. Wala. Pahungaw lang. Kamusta? How are you? Cheers Oo nga. naman dyan. Uy, in fairness, mong tingong nagkaulitaw na. Actually, Kayot pa mo, ha? ka-good much. Kamusta na ka? Grabe, gwapo, gyapon kayo ka. For a man like you, ngay tsuraan, gwapo, ikaw. Burag isa. sa tanan ako na donggang murag karon pa ko nakadong balik anay ningon og gwapo sa ko ano. Wow. Kabalo ka. Bito beer. Miss. Beer please pala sa akong kuan. Wow, amiga. thanks. Wala pahungaw lang gud. Ikaw ra isa po. Yeah. Boyfriend? No, wala pa ko yung time. Ha? Come on. Actually, gikan ako sa kuwang trip, so I just wanna lose myself out, Wanna ganon. lose.
Ikaw ha, dili ko sanay sa imo nga wala kay kauban chicks. Ay, Hindi ka nako. imposible, wala kay Kabalo chicks ka kauban. kung kabalo lang yun ka sa akong status karon. Pwede na ako isulti sa imo ibasi kantsawan niyo ako nimo. I don't know. Di na ako pwede isulti. Unsa ba? Sige na. Ayun na makadsawan lang ko nimo. Well, dili, promise, dili ko mangansyaw this time. Di na. Sige, inom lang tayo. Ano to na istoryahan ng Sige bayhana? na, talag sa So, naging taga-kita. Ayun na lagi. Sige na, unsa man. So na girl. Ikaw mo good, ikaw gid always papugos gid kay ka. No, namo ko ako'y girlfriend pero girlfriend pero wala Pero? nakabalo nga girlfriend ako siya. What? Ayaw ko kantsaw ya. Ako siya ya. Ani mo ko? Hoy, iced tea pa yung giinom. Oh, ice tea pala yun eh. May mga sa iced tea. Oh my God, feeling ako parang nahubog na ko. Ano ba yan? Shot! Ani man ko na. Girlfriend ako. Okay, girlfriend mo. Ang girlfriend sa akong barkada. Oh my God! Oh my God, Darwin! Ay, don't look to me like that. Don't look to me. Don't look to me. You denote. Don't judge me. Stop staring me like that. I mean, like you're judging me right now. It's because... May I'm not ganang dagin stupid. girl. I know. I'm stupid. Sige. And you're like the third party. Yeah, actually, well, it's party. Anong braso pag actually? Party. Like, kabalo ka. Darwin, oh my God, you're... I'm the kabet. Like, you know, I'm the third party. Of the, Nayuya o galit. like, oh my God. I can feel it. Like, at first, it's But okay. why, Darwin? At first, it's okay. But, you know, as the relationship goes on, the situation like that, like, I can feel it anymore. Like, I'm so hurt right now. Like, effect ni iced tea. Darwin, wala git... So, actually, sa mo ang pagstorya mo, naging nahitabo nga ikaw ang third person. And it's just so... Oh my God. It's so... Kabalo ka, undangon na to ng iced tea. Kasi tag English ang iced tea. Uy, ba? pangit kayo nyo ang setup, ana, ha? Why not mag-let go ka? May gadagan ki makagusto sa imo na Eh, girls. how many times gusto na akong magbulag me? But, But, ang ending sa katri ra gyapon. wow. Mamata lang gyapon mi nga wa na yung mga sapot. Maayo mo perform si girl. Ambot lang, every time magbulag mi, di na tanak ko. Tamo dapat naglini ang dila sa kung danunggan. Wala na. Oh. Peace na po din mi, peace. Muna perminti na i-offer peace offering yang kaugalingon. Namuring nalay na ka, Darwin. Ikaw man to sa una tong talira kay makalet go og girls. Ay, ambot ba? Ang ending magsigbulag. Ang ending manganta lang kay pug la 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 la. Yun La na. la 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 la. La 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 la. Grabe ka. Kabalo ka. Wa man ka kay kauban. Yeah. So, Ako pwede lang pa eh. lang kung nimo dun eh. Sure. Sa tananta, kita lang yung uban. Asa kagikan? Ha? Balay? Wala lagi ka niya to sa akong boarding house. Siyempre, date Ikaw gabi eh. naghulata ako ha, Wednesday ba Pandamay. ya? Bumuli akong schedule Wednesday. Bumuli na nga din ang ting-ting. May karat ha. Bumuli ang ting-was-was day basta Wednesday. Wednesday day gabi? Wednesday! Ano? Na-busy ko. Sus ka lang. Nag-uban ba mo sa imong uyab? So, ano man taro Gusto nga. mag-uban. So, nag-down pa rin ka. Namuato ko sa inyong birthday. Nagulata manggod ko. My God. Importante pa rin ko sa imo day. Of course. Mo ba? Asa pa day kagabi eh? Wala, just chilling around. Shot, ano like that. Shot? Kisip ka uban?
Some couple of friends. Kisa nga friend. Wala mong good kay friend. Mga social friends na nasa Pueblo de Oro tanan nakapuyo. Kuwan. Sus, dagway. Ano nga naman kay kamo dyan sa... Wa man kay ko na... sige, mo tanong ko, nag-unsa mo ni Clint? Nakapilahan ka ni Clint. Naonta ka? Every time may maguban mo sa imong uya, di ba ko mangutan nga makapilahan ka? Winta na sa. May nasa ko sa imo, tanong tayo mong panty ka nung wala na bali, ha? Wala mang gudo, nagulat mang guni sa imo. Ay, Ay, no. Natulad siya, nalipag yung kang ko niya to kay... unsay nalip? My God. Suminto si nagulat yun eh. Sure ka, nagulat na? Naggaralgal, nagay akong tilaok. Oh, Garalgal, mga igala. Asa rin mo duwa, oy? Asa yung mga bayhana ka rin mag-rinspirano ng mga tingo? Asa yung magiginan ta mo lagi nga? Ayaw lagi yung tunla. Talawag karat ng yung mga tingo talan. Ano day? Importante pa rin gyapon ko? of course, nagilak ba ako gabi ha? Wow. Wamalay ka nagbutan sa mong stories nga teary-eyed. Wamalay ka crying. Ano, wamalagi. Ulo black lang. Kanang Waiting for him. Oh, no. Napa bi? Oh, pikin na. Ala, nagi din. 9 hours ago. Sorry, babe. Nagpahungaw lang ko sa akong gibati ka, babe. Mo nang... Wala na lang ko ni mong giubandad to. Nagselos galing ko. Selos, ikaw mong good ako. Muna ako lang naginom-inom. Tapos, lang, just, alam ko yung nakita nga friend. Ano lang good kami ka. Alisod sa kikakura po mo inom ato. Sa man nga friend, babae din lalaki. Babae. Babae? Wala man. Friend lang sa una. College friend lang. Ano Ano na lang friends? Dagway niyo. sis, tanay ko. Kabalo ka, ikaw pa yun na magsilos-silos. Of course. Ano ko silos-silos, B? Dapat galing, dili ka magselos kay kung imo nga na ako began si Ani. Kasi gansi, ikaw mong good akong love diri. Ano po nang alin niya eh? Kaubon sa tani. Mogin akong weakness mo ba? Pag mo yung nagaling ka sa kuha ng ako imong love, ako po, uto-uto po rin ko, muto po rin ko sa mga pasakay. Tinudjud bitaw. Kabalo ka sa Tanay lang, bitaw, di ko kabalo bi kung tinud-anay pa ba na mo dili. May tinuod ba ya? Ang sam na imong kakamang-kamang naman imong kamot sa tungo. Di ba gumagod akong kanya? Sisi. Ano nakatuon lang ka. Makasamang ka ni Mami Mel sa ana. Masa, wala ko gibuhat. Sige na. Panglak na diya. Asa ba itong kwanda? Driver? Yung driver? Gitsa man. Wow. O si... Tricia man. Si... Ingon siya kinasa sa boarding house ra. O sila mag... Dalita, babe. Dalita, babe. Saan naman? Namakak na sa dang kinaha ko. Ingon kay nasa sa boarding house. Babe. Masa ba yung boarding house? Saan tabi? Bulabogon. Brad! Kurap na sa tanim mo. Brad! Mangagikan nga. Ay, Tricia! Hi! Uy, di ba? Abi na ako naka sa boarding house, Tricia. Ha? Kasi boarding house, wala man na nag-boarding house. Ha? Wala naman, ako naman lagi paundang sa boarding house. Boarding house, maray ka, babe? Wala man. Alam na siya, Brad. Boarding house akong friend. Ako pa sa buti. Papauli na sa yung balay sa kay mama, oy, kay tagdugay na lagi daw kuno kay gauli. Nga ako'y kakapasangin lang, Brad. Mau ba, Brad? Mau ba? Wala na siya ka boarding house, eh? Wala na. Sa ako, mga ng friend. Ako pasabot. Sure Gani, ka. gani na mo si Brad? Totoo na. Ay, namalit lagi mo, Brad. Mga pansin. Asa din mo, Brad? Ay, kabalo na ka, picnic may karo Sabado. Ha? Picnic may karo Sabado. Mag-picnic. Picnic ba? Dito ba? Trisha nga, na-birthday si mong lola karong Sabado mo. Uban na ni mga spaghetti. Maning uban diri.
Ang sa birthday ni Lola. Wala ba na, nag-story mi itong gapo mo, nag-abot mi ba? Prebe, may taga-Claveria. Sorry, wala. Birthday ni Lola? Wala ta ka na-inform. Sorry, babe. Oo ba? Ito mi. Pero actually, mag-picnic mo, Brad. Picnic mi, tapos magpaminawa din mi dito, kaya uso lagi daw dito. Pangita si Tabing dito, Brad. Ano? Sa paminawa, mao ba? Di ba, babe? Mao ba? Saman, Brad, mauban ka, Brad. Naman may extra nga tent, Brad. Uy! Pero si... Darwin! Uy, Marjorie! Hi, guys. Hi. Marjorie! Brad. 6K, Brad. Hi. Hello, Tricia, Clint, Hi, Clint. si Marjorie. Hey, Hi. hello. Marjorie. Hi. Bagay mo luwa ba? Lagi, bagay mo luwa ba? Buwang way Si pala. bagay, naman gusto sila bagay. Wow. Bagay biya ka sila. Uy, Marjorie! Nagkaliti kang kawala itong niyaging gabi ba? Uy, nakakalang. Babe, ato na tabi tatagan sa natin sila privacy. babe. Pagulat, gaminos ata sa ila bago pa mong gusto Grabe. magkita. Grabe. Ay, muna akong kauban, Brad, itong naging gabi. Katulad text ka. Ganito sa mo. Sila team gitext. Katulad yun kang ay nagapa sa lambrad. Kato nabuntagan, mi. Siya to. Ako ba? Uy, grabe nang nabuntagan. Lima. Sige na may part. Really? Ano siya? Gaya na itong mga gawa sa elevator. Ano to sa elevator? Asa sa elevator. Bagay, mi, Brad. Bagay mo ba? Chicks kayo, no? Ay, miss. Si Butan chicks butan ka na ako. na tanawon. Uy, bro, ay, kalay mga kabray. Ay, isulti, Brad, nga na ko, auto. Ay, isulti ba? Butan ka na. Sapian ka na. Grabe. Actually, dugay na gid Micaela ni Darwin. Ako ba? Bak? Brad, ayaw isulti, Brad, nga may kumong basketball. Ayaw isulti nga may kumong basketball. Shooter ka na, 3-pointer ka na. Ayaw, kalay mga Ay, Brad. grabe. Center na mo na. Wow! Di mo gina nakabalog ko ang ribol. Sige, bulog ko. Actually, player ni si Darwin before. Unsa ka, babe? Grabe. Main coach na mo na sa una, babe. Si Darwin. Mo galing. Ay, sinagit kayo kay... Kabangaan na ay. Ala, Darwin! Ikaw, Bito, Tricia, maninood yun ka. Banga daw ka. Kami mo ni Tricia, pareho may taga-Claveria sa una, makita niya basketball sa una. Selos na siya kay... Mas may ko mo basketball man yun sa mga tao ba? Ako ba? May ka na mo, wa na i-dribble sa shoot na diretso na. May nalagani. Oy, time. Oy, Marjorie, malakaw man ta, di ba? Ha? Asong pa Ayun yun? na to. Paano yun na to, Marjorie? Oo, nanonood Ay, ko. sige, go. Ay, ganun. mato na may. Guys, Mag-picnic see sa you. Mag-picnic sa mi. Hoy! Ito? Asa mo? Mag-picnic ta, Marjorie, di ba, Marjorie? Yeah. Pwede mo ban? Overnight picnic. O mo na namalit mig mga flour. Anak ay mag-baking mi sa kuan sa Ay, Marjorie, kailangan ko ni mo ana nga Babe, time. naman ang lakaw. Napapitay Ang paliton. mo'y lakaw. Sige, ayo mo. Ayo mo. Kamuray lakaw dia. Suko man kayo ka. Yan ni. Asa mo ning mga tubi? Ha? Up. Wala, diyan lang sa tabi-tabi. Tabi-tabi. Dito ay kabalakan. Ang ato ang mahalon ng totoo kato mga tag 150 raman to. Dili ko ganan mag-uban mo Electric pan. kaglalain. Lalain? Electric pan rato mo dili pa sa to nagi-aircon to na pag tubo sa taas na isamin. Anong mahilak man ka? Sa lugar, sa mundo ha? Wala ka lang. Friends, close friends. Friends. Sa lugar, di na lugar ko makipag-friends, mingaw na kayo ko. Habang ikaw lugar, Dili ko ganahan. Habang Habang ikaw, dapat sa mo ha. Wala. Ina niya. Gusto mo gawan ka. Wow. O sa lugar, habang kamo galampornas ni Clint, taon sa lugar, kasi mong gi-expect sa ako lang lugar, sa lugar, mag-imagine lang ko, magpiyong-piyong. Siyempre, I deserve to be happy also. Kung na kay kalampornas lain, why not na po ko'y lain kalampornas? Para patas ta. Madam. Babe. Madamay. Kuro ba yun akong nauna? Well, gakuan mi.
Babe, Based on experience, ah. babe, tinong lang, babe. Bobo ang- Love kita ka, babe. Ako man po, sa lugar. Sa nag-aayo ka na magunaw na ko, babe, nga kanang pagkita na to, nga nag-uban mo, kakampat imong lipstick, abot na diri sa kuan, dalunggan na, babe. Tapos na-disalign na imong sayal, kanang pa yung anak, babe, daw. Sakit ka ayo, babe. Babe, di naman siya na ko ni kaya nga klase nga Sa relationship. dili kaya. Love ta Kaya ka. pa manggod. Wala ko ilaba to nga bay amiga rami. Ako ra to gidrama para makita na ko imong reaksyon. Babe, love ta ka pero magkadugay ni sakit. Dili na ka manungkanuga sa takalati. Hindi na ko na makaya, babe. Babe. Nag 10 pesos na lang. Ang unsa. Babe, di na ako ni kaya nga relationship. Di na ako ni kaya. Ayaw pag inagabi. Grabe kayo, bay. Intense ka, intense. Intense kayo may gala. MOR. Ang ending perminti bitaw ani MOR. Maluyahan dayon ko basta maghilak-hilak na dayon. Si Trisha sa kuha, mga ipasaylo kay ako lagi daw yan lang. Pero ako pangutana sa mga ngayon, until when maningani? MOR, sa tulang lang po kung magbulag bitaw mi, di pa ba na ako kaya gihapon? Mao lagi dayon. More na ron. MOR, sabay angay na akong buhaton, please. Help me.